na. Okay na, nagbalhin ta connection lang sa data. Kaya may problema to ang wifi, mag-on and off. Yan. Ito pa rin naging mga adlaw. Sa to ang pagsugod, malandong ta sa pulong sa Ginoo, sa naputol na to nga pagtuon, pagmalandong sa Salmo 46, Psalm 46. Let's open our Bibles in Psalm 46. Pasensya ka ganiha kay naputol, kay may problema mong wifi, so ni-transfer ta sa smart data. Psalm 46, ato ni basahon sa tubag-tubag. Ako sa verse 1, kamo sa verse 2, mahumanta sa verse 11. Psalms 46 verses 1 to verse 11. Ako sa verse 1, kamo sa verse 2. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, Selah. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her, and that right early. The heathen raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge, Selah. Come, behold the works of the Lord, what desolations he hath made in the earth. He maketh wars to cease unto the end of the earth. He breaketh the bow, and cutteth the spear in sunder. He burneth the chariot in fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heaven. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge, Selah. Let's pray. O Diyos, nagapasalamat kami kay sa bisan unsa nga hutong sa mo kinabuhi, mga panghitabo, circumstansya nga naa kami adunay mensahe ing pulong. Kinahanglan namo kini ablihan, malandungan, tun-an o sudungon. Apan dili namo kini masabtan ing mensahe kung dili ka maghahatag ka namo sa kaalam ug pagsabot pinaagi sa balang espiritu. Busa nitak na karon pasabta matag-usa ka mga kanakanimo usa kanamo aron maligaw ng pagtuo, madasig kami sa pagpangalagad pa rin si Muha, maglaom sa imong masaad. Panalangin ni uban sa tanang espiritanong panalangin ang di kinahanglan sa lubusa, ibubo Ginoo ikabuntagon karon. Dasiga kami, lipaya kami diha sa mga pagpangalagad si mga kini mangyabog kisalig pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Usa na to pagtagad sa coronavirus ni panahon na. Ang atong text atong natunan sa niaging Sunday is Psalm 46. Natin dinhin to makita ang usa sa comfort, mapagdasig kinahanglan nato taliwala sa kalisod karon nagpanahon na. Sa niaging Sunday atong natun-an ang naguna sa tulo ang duha ka mga punto sa tulo unta ka punto nga naputol ug sa importante ito mas makita dinhi sa pagtuon ang kining pulong nga sila nga mao'y nagbahin-bahin sa tulo ka bahin sa atong mensahe nga adunay kalabigitan unsaon nato pagpabilin nga maligon tiluwala sa krisis na dili lang sa panahon karon nga krisis kundi sa malabot pa nga krisis sa unahan. Importante nga naa kitay kakausan o kaligon sa pagpadayon. Verse 3, verse 7, and verse 11 sa last word sa mga bersikulo na ang word nga sila. Now what does sila means? Atong hinduman nga ang Book of Psalms, mga lawiton kini sa mga salita kaniadto o gituhan nga ang sila naghatag ka na pahimangno nga mohunong sila kanta
aron sa pagpamalandong. Mohunong og kanta aron pagpamalandong sa mga mensahe sa aluwiton nga ilang giawit aron nga pinaagi ana mao kini magtukmod kay na sa pagdaig sa Ginoo. Mo ni ang gipasabot sa word nga sila. Og last Sunday atong natun-an ang duha ka mga butang ikinahanglan nato nga daygon ang Ginoo. Muhunong kita una, muhunong kita pamalandongan og daygon una ang saad sa Ginoo. He is for you. Mo ni mensahe sa verse 1 to verse 3. God is for us. Sa bisan unsa man nga panghitabo sa kinabuhi nato nga napataliwad-an kita kung unsay mo gibati karon nga panahon na hinumduman nimo ang saad sa Ginoo nga siya mag-uban sa tuwa o nga siya ang atong dalangpanan, atong kaligon. Sa verse 1, ang Dios ang atong dalangpanan o kaligon, madali nga katabang sa atong kalisdanan. Ang Dios nagasaad nga siya magatipig kanato, no? Siya magatipig kanato aron kita proteksyonan niya. Makahimo siya sa pagtabang kanato, pinaagi siyang kusog. Sa Bible, madali nakatabang ang Dios sa atoang kalisdanan. Ang pulong madali, it means kanunay siya andam, anytime na nagkinahanglan kita, o ganyan pagtabang, abunda na pagtabang, walay limit. Kung tanan na sa verse 2, as a recall, sa Bible, busa dili kami mahadlok, bisan ang yuta, pag-alidan, o bisan ang mga bukid, pag-auyogon, ngadto sa kahiladman sa kadagatan. So ang writer sa Psalm 46 nag-imagine siya og mas ngilngig nga panghitabo. I believe wala pa sa tuwa nakakita nakasinati nga naay bukid ni balhin sa dagat. So far wa kita natin nga sa mga salida, pero in reality wa pa kita kasudong sa mga panghitabo. Pero ang writer nag-imagine siya og worst case scenario nga grabe nga panghitabo nga ang bukid na flat tungod sa grabing linog nga ang dipuli tubig na o dagat na. Yung sa Bible, bisan og mahitabo kana siya, dapat dili kita mahadlok nga naman tungod kay ang Dios atong dalangpanan, kaligon, madali nga katabang sa atong panginahanglan. Sa verse 3, naghulagoy dinhi mahitungod sa kagubot sa mga tao sa kalibutan. Yung sa Bible, bisan ang mga tubig nini magangulog o mga lubog. Bisan ang mga bukid mangurog gumikan sa pagtubo niini. Na naghatag kini mensahe nga bisan og magkagubot ang tibok kalibutan, ang Kristohanon dili dapat mahadlok. Kaya nga naman, balik sa verse 1, kaya ang Ginoo matong dalangpanan o kaligon, madali nga katabang sa panginahanglan. Sa ito pa, ang psalmist, ang writer sa Psalm 46, nag-ingon siya nga bisan ang ato ang security sa kalibutan, diha mawala, no? Asa man kita moadto, makapangita og kadangpan aron maproteksyonan kita. Sa Bible, ang Ginoo mismo, God Himself, siya ang ato ang dalangpanan. So mana ang unang sila nga angayan na tagad pagtagad pagmamalandong aron mosulta kini pagdaig una sa saad sa Ginoo. He is for us. Ikaduha, God's presence. Not only God's promise, but also His presence. He is with us. Manimisay sa verse 4 to verse 7. Sa verse 4, adunay usa ka suba nga ang mga sapa niya makapahamuot sa syudad sa Dios. Ang balaang dapit sa mga tabernakulo sa taas o yamot. Now, actually, ang syudad sa Dios nagpasabot kini og Jerusalem, pero kung tunan mo, kung makaadto kita sa Jerusalem, walay suba ang Jerusalem nga nagagas. Ang punto sa Samis, nagsimbolo kini nga naa ang presensya sa Dios. Pag naay suba nga nagaagas, nagsimbolo ka na og refreshment, nagsimbolo ka na og pagka mapinadayonon sa panabang sa Dios sama sa suba nga gasigi og agas. Nagpasabot nga ang og kana himuon sa pagbanag-banag sa kabuntagon. Sa Bible,
ang presensya sa Dios uban sing katawhan. Ug mao kini ang sentral nga kamatuoran sa kasulatan sa pulong sa Ginoo nga ang Dios uban sa tuwa sa iyang mga anak. Mausap na misay sa verse 7, si Jehovah sa mga panon nagauban kanato. Ang atong dalangpanan mao ang Dios ni Jacob. Ang Dios naa uban sa tuwa sa atong dalangpanan. Siya ang Dios ni Jacob. Nainaw nakaila kita kung sikin sa si Jacob. Sa background niya. Unsa siya kapag mangilad, makasala nga tao. Apan tungod sa pagtuo sa Ginoo, ang Ginoo nagatuman sing saad gikan kang Abraham, kang Isaac hangtod pag-abot ni Jacob. In spite sa kahuyang mga kapakyasan, mga sala ni Jacob, ang saad sa Ginoo nagpabilin, iyang gituman bisan kang Jacob tungod sa pagsalig sa Ginoo. The same way siyang presensya. Una, siyang mga saad. Ikaduha, siyang presensya. And finally, arito sa ikatulo, sa iyang gahom. He is above you. Na siya ibabaw sa tuwa. Look at verse 8. Verse 8 to verse 11. Ingon siya, Pumari ka mo, tanawa ang mga buhat ni Jehovah, unsa ang mga pagkalaglag na gibuhat niya sa yuta. Nagapahunong siya sa mga gubat, hangtod sa kinutumyan sa yuta. Gibali niya ang pana, o gibunggo ang bangkaw. Ang kalayo gisunog niya. Sa kalayo gisunog niya ang makaro. Humilom kamo, ug ilahon ninyo nga ako mao ang Dios. Pagabayawan ako sa tiluwala sa mga nasod, pagabayawan ako dinhi sa yuta. Si Jehovah sa mapanon nagauban kanato. Ang atong dalangpanan mao ang Dios ni Jacob. Sila. Again, we need to pause, ponder, and praise God because of His power. Tungod sa iyang gahom. Sumala sa verse 8, gipanagtawag kita sa pag-umari. No? Isa, dool kamo. Sa verse 8, umari kamo. Tanawa ang mga buhat ni Jehovah. Modool kita og tan-awa na to ang mga gibuhat ni Jehovah. Kinahanglan modool kita og tan-awa nato. Ang kining pulong nga tan-awon, daghan nga kani nga panahon nga balik sa Bible, di lang kini tan-aw nga tan-aw, kundi naghulagway kini nga kinahanglan nimo sud-ungon, tutukan. Pinaagi sa imong mga mata, espirituhanon. Sutaon nimo, di lang tan-aw nga tan-aw, kundi sutaon nimo, tun-an nimo, tutukan nimo, aron nga sa kinatibuk-an maobserbaran nimo, masabtan nimo. No? Naghulagway kini og dako nga pagbati, ikinahanglan nga maoy magtukmod nimo sa pagtutok. Kay pag sud-ungon nato si Jehovah ang Dios, ma-surprise kita kung unsa siya kagamhanan sa atong kinabuhi. Ang kining pagsud-ong naghulagway kini og tin-aw nga pagsabot, tin-aw nga tin-aw nga paglantaw sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gigamit kini nga pulong nga tan-awan ninyo usa kini kasugo nga pulong. Kinahanglan nga tan-awon nato ang Dios. Kahibaw ba mo kung unsay gasigihag tan-aw nato? Dako kini part sa kinabuhi nato nga mahulma ato ang panlantaw, atong pamatasan, atong pagkinabuhi. Nakaibaw mo ana? Nay punultihon nga unsay imong gikaon, mao sa budaw ka ng klase ka nga pagkataw. Nay pagkamatuod ana. Pare-pareho ra kini nga panultihon. Kung unsay gisihag tan-aw nimo, dako ka nag-influensya sa imong kinabuhi. Daghan sa mga Kristohanon mahilig na og K-pop. Kung kay magsigig tan-aw og mga Koreano, Koreano nga mga salida, hilabi na karon wa kita ilay trabaho, way mga lingaw kasagaran sa toa, di na daghang libre nga salida, daghang
kalingawan sa Facebook, mga nang ato masultihan, mga usahay, mga Koreano na. Unsay mga mga pagkaon sa Koreano, bisag way lami, hala, atong tilawan. Tungod kay mo ano sihag tan-aw nato, unsay maapektuhan tong kinabuhi, no? Inay di kita gana ng klase nga pagkaon kanato, pero tungod kay nagsige tagtan-aw sa ilahang kostumbre, sa ilahang mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, matakdan kita. Nagpasabot nga kung gasigi kita og tan-aw sa Ginoo, kung gasigi kita tan-aw sa Dios, kung gasigi kita tutok sa Ginoo, I believe mahisama kita sa Dios, mahisama kita sa Ginoo, mapariho kita kung sa makiniya sa Dios, makiniya sa Ginoo. So kini nga bersikulo nagsugo ka nato, inay nga maghatag kitag daghan nga mga panahon sa mabuta nga dili man tingali ka na dautan, sa atong hilig nga mga salida, pero kinahanglan magbantay kita tong kay basin og magdala ka na ngadto sa pagkadili maayo nga klase nga pagkatao. Apan naay siguro nga mahitabo makatabang sa tuwa para nga mahimo kitang panalangin sa uban. Ang atong tutukan, ang atong sudungon mao ang Dios, pinagi kan Jesus Christ. Nasa ilay pultihon nga sultiid ako sa kinsa imong mga higala, kung sultian ta ka kung si kinsa ka. Kung si kinsa tong mga tao nga gasigihan nimo kuyog, dako nga possibility pare-pareho gimugma kiniya mga batasan. I believe nagpasabot sab kini nga unsa ka importante ang pag-spend nato panahon diha sa Ginoo, aron nga unsay kiniya sa Dios atong ma-adapt, atong maangkon, atong mabatunan. Tanaw sa verse 9, Psalms 46 verse 9, nagapahunong siya sa magubat hangtod sa kinatumyan sa yuta. Gibali niya ang pana o gibunggo ang bangkaw. Sa kalayo gisunog niya ang mga karo. Now ang verse 9, nagpadayag ka nato unsay posisyon sa Dios. Ang Dios gamhanan kaayo nga makahimo siya sa paghunong sa mga gubat. Sa verse 9, nagapahunong siya sa mga gubat hangtod sa kinatumyan sa yuta. No? Iyang gibali ang pana. Gibunggo ang bangkaw, sa kalayo gisunog niya ang makaro. Na nagpasabot kini nga gihimo niya ang mga hinigiban sa panggubatan nga di na mapuslan. Ang pana nga bali, no? Ang bangkaw nga daot, ang mga karo kaniadto, ang chariot may gamit para panggubat kaniadto, gisunog niya. Nagpasabot nga ang Dios maoy naigahom sa pagpahunong sa mga gubat bisan sa kinatumyan nga bahin sa yuta sa kalibutan. Makabantay mo kung bisan kinsa nga nasod nga gamhanan sa tibok kalibutan, siya ang magpatigbabaw for some years niya pagkuhuman sa pila ka tuig, dili na siya gamhanan, lain na sad ang magpatigbabaw nga nasod, which means bisan kinsa nga nasod nga mahimo gamhanan karon, sa malabot nga kapanahonan wa na siya gahom. Limitado ang gahom sa mga nasod, no? Apan ang gahom sa Dios walay limit, makahimo siya sa paghunong sa mga paggubat, sumala sing katuyuan o pagbuot. Kaya ang Dios na ay iyang kaugaling nga plano, na iyang kaugalingon nga timuha o mga pamaagi. Sama karon, no? Sama sa panahon karon. Bisan unsa kagamhanan nga nasod, bisan unsa ka high-tech
ang naa nila wa sila ang bisan unsa nga nasod nga gamhanan di kapugong sa virus karon. Way makapugong, no? Posible nga usa ka na siya nga gihatag nga mensahe sa Ginoo ang virus karon nga nagpadayag sa tuwa nga walay makapugong sa bisan unsa nga mga katuyan plano sa Dios. Ang Dios mo'y in charge sa kalibutan. Sa niaging nga mga bulan, nakita yung mga pamlano. Nakita yung inadlaw nga mga routine nga gipanghimo nato. Niya pagkaabot sa virus, nausab ka na siya. Kumbaga, sa niaging nga mga bulan, feeling nato nga kita ang in charge, kita ang magbuot sa atong kinabuhi, kita ang maghibog mga pamlano. Niya himan-himan day atong mga pamlano, wa mahitabo. Daghan sa mga plano nga wa mahitabo. Nausa kini ka mensahe karon nga dili kita ang magbuot sa kinatibuk-an sa tong kinabuhi o sa tibok kalibutan. Kinahanglan ni mamati kita sa katuyuan sa Ginoo sa kinabuhi. Kay bisan unsa ikaw ka kusgan, kagamhanan sa kalibutan, wala ka nay pulos tubangan sa Dios. Wala ka nay pulos sa tubangan sa Ginoo. Adunay mas ngilngig nga butang kinahanglan nato nga pangandaman gawas sa virus karon kini ginganlan og kamatayon tungod sa sala. Andam na baka ang tao nga walay pagsalik kang Ginoong Hesus sa kinabuhi, kung wala niya ilhas sa Ginoong Hesus nga mao'y manuluwas sa kinabuhi, usa ka na katawo may paglaom. Kung ayong gisaligan lang iyang pagkabuutan, pagkarelyoso, dili ka na mo muluwas kanimo. Na ang Dios nagsugo, nagaghat sa tanan katawhan sa paghilom. Pagka maghilom, ilhas siya. Ilhon ang Dios nga siya mao ang adunay pagbuot. Ang Dios adunay kagahom. May pasabot sa verse 10, Psalm 46 verse 10. Gitawag kita sa Dios sa paghilom o ilhon siya. Kasi ipasabot aning hilom o ilhon siya. To be still, it means to cast down or let fall. Ang kining polo na nahimong kontrobersiya sa Facebook kay na usa ka retired nga sundao sumala sa Masturya niya na natiunan na siya og armas sa pulis ug kinahanglan nga mudapa kuno siya, kinahanglan nga mukob pero wa mo tuman tungod kay sumala sa Masturya. Kung sa nakita ito sa video sa Dios na ba kay kakayahan sa pakibatok sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? Usahay malingaw lang kita sa Facebook sa istorya sa mga tao na mga tao nga mga isog tungod lagi sa mga binuhatan sa China, gusto sila makigubat sa China. Pero naay meme sa Facebook mingon nga asa na mo tong mga tao nga isog nga makigubat sa China nga luwa pa lang gali sa China nga hadlok na ta, nanago na to sa balay, no? Virus pa lang gani, wa na tay mahimo samot nang makigubat ana ba, no? Naay kamaturan ana nga meme o kana nga mensahe. Now, how much more sa Ginoo? How much more sa Ginoo? Kilanat pa lang gani, ubo pa lang gani, maluya na ta. Masa pa kay mahimo sa Ginoo sa kinabuhi nato kung makigbatok kita nato siya. Okay? So, ang aghat sa Ginoo sa tuwa, ang subo niya kanato is tumilom kita ug ilhon nato ang Dios. Nagpasabot na surrender, ayaw pagpadayon sa imong garbo, ayaw pagpadayon sa imong gisaligan nga pagkatawhanon,
nga kaalam, kay bisan ka ng kaalam kahibalo nga naa nimo dili ka na imuha, gikan ka na sa Dios. Ilha ang Dios sa imong kinabuhi. Ilha ang Ginoo. Hunong sa pagsalig sa imong kagalingon nga kaalam, ilha ang katuyuan ug plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tanawa sa Psalms 37 verse 7, Psalms 37 verse 7. Psalms 37 verse 7. Mopahulay ka kang Jehova o maghulat ka kaniya, dili ka magkaguol tungod kaniya nga nagamaswagon sa iyang dalan. Tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Sa Bible, mopahulay ka kang Jehova. Humilom ka, musalig ka kang Jehova. Inga sa verse 10. Aron maila nato ang Dios. What does it means? It mean to know. What does to know means? It means to acknowledge and comprehend, or to discover intimately. Pag ingon sa Bible nga ilhon ninyo nga ako mo ang Dios, nagpasabot nga ato ang sud-ongon, sabton o diskubrihan sa pagkasuot nga pagkaila-ila ang Dios sa atong kinabuhi. So dili lang igo nga nakaila ko sa Ginoo, nakaila ko sa Dios, kundi ilailahon nimo siya sa pagkasuod nga pagkaila. Kipanagtawag kita sa pagkaila sa Dios nga adunay relasyon sa iya. No? Ang kini klase nga pagkaila nagpasabot nga dapat dapat nga suod ang imuhang pagkaila sa Dios. Nakaila ba ka sa Dios? Intimately? Experientially? No? Nasinati ba gini mo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Or intellectually lang? Imo lang sa gila sa nahuna apan wala personally sa imong kinabuhi. Na usa kini kabadlong sa tuwa nga di lang na kay kahibalo sa Dios, kundi dapat masinati nimo ang Dios sa imong kinabuhi. No? Dapat masinati nimo ang Dios sa imong kinabuhi. So importante gyud ang panahon sa paghilom. Aron nga mas maila-ila nato ang Dios ang kinabuhi. Importante ang paggahin sa panahon nga maghilom kita aron nga ilho nato ang Dios. I believe naghatag kini mensaheng importante gyud ang pag-spend time sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa taliwala sa mga nasod, paggabayawan ako dinhi sa yuta. I will be exalted ingon ang Ginoo. Sa magahilom kita sa makalag, mamalandong kita sa posisyon sa Ginoo nga may gamhanan sa tibuok kalibutan, atong maila ang iyang pagka-supreme, ang magbubuot sa tanang kalibutan, sa tanang mga nasod. So hangtod nga maghilom kita, atong isurrender atong kaugalingon diha sa Ginoo, no? Diha nato masinati ang pagagamhanan sa Ginoo ug ang iyang pagkadalaygon sa atong taliwala. Maigsoon ang Ginoo pagadaygon gid sa tibuok kalibutan. Dili man tingali ang mga tawo magdaig sa Ginoo, pero mabot ang panahon nga angan sa Ginoo pagadaygon gyud sa tibuok kalibutan. Kay siya ang mas gamhanan man. Last verse, verse 11, Psalm 46 verse 11. Si Jehova sa mga panon nagauban kanato. Ang atong dalangpanan mao ang Dios ni Jacob. Si Jehova sa mga panon nagauban kanato, ang atong dalangpanan mo ang Dios ni Jacob. Nagibalik kini siya susama kini nga pagkasulti sa verse 7, mao gihapon ang mensahe sa verse 11. Siya ang Dios sa mga panon ug mas gamhanan sa tibuok kalibutan, ang atong dalangpanan kakinsa makabaton kitag panabang. Si Ginoong Hesus may Dios sa tibuok kabuhatan. O sa tanang kapanahonan, ang matag usa ka tuhod mopiko sa malabot nga panahon. Walay panghitabo sa kalibutan nga wala maagi
siyang katuyuan. Wala magbase sa katuyuhan. Ang Ginoo dili ma-surprise sa mapanghitabo sa kalibutan. Kay walay mga panghitabo sa kalibutan nga nakalitan siya. Nakaibaw siya. Nakaibaw siya unsay mapanghitabo sa kinabuhi bisan uwa pa mahitabo. No? Which means nga wa kitay laing kadangpan, kitay laing kapanginog tabang gawa sa Dios lamang tungod kay nahibaw siya sa tanan nga kahimtang sa kinabuhi ug nahibaw siya unsaon pagtagbo ana nga panginahanglan. So bisan unsa man nga panghitabo sa kinabuhi nato, ang mensahe sa pulong sa Ginoo kinahanglan kita mohilom, mohunong, mamalandong ug atong daygon ang Ginoo una tungod sa iyang mga saad, ikaduha tungod sa iyang presensya, ikatulo tungod sa iyang gahom. Gamhanan siya labaw sa tanan. Siya ang ato ang dalagpanan o kaligon. Unsay mga action step nga pagabuhaton nato sa mensahe karon? Una, kinahanglan nga magpasiguli ka sa Dios. Ngilngig kini nga virus kaayo ka nato gikan sa maong sala. Ang atong kalag maayo gikan sa sala. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesus nga ato manluwas ang kinabuhi. Higala maigsoon ang atong kinabuhi mubulang. Way makapanghambog ka nato nga mabuhi pa kita ugma. Usa lang kabutang kinahanglan nga pangandaman nato. Kung mabot ang kamatayon, nga makasiguro kita nga kauban kita sa Dios. Ug ang pulong sa Ginoo gabalik-balik na naghatag sa mensahe nga makaluwas lang nato sa Ginoong Hesus ra gyud. Dili atong leyon, dili atong pagkabuutan, dala ka nato anang lugar siyang gingharian. Pinaagi kan Jesus Christ. Ikatulo, para sa mga Kristohanon, wa na kita'y panahon, gamay na lang kita'y panahon, no? Gamay na lang atong panahon nga makasugilon kita sa kaluwasan nga to sa uban. Tingali limitado atong pagawas-gawas karon, pero i-grab na itong opportunity na maka-communicate kita sa uban pinaagi sa social media. Because of His power, He is above you. Verse 8 to verse 11. Mali mensahe. I hope na Ginoong panalangin o magauban sa tuang tanan. Pumunta ikaw makabaton sa kaluwasan may bayad pinagi kan Jesus Christ o maghatag kini kaligon pagdasig sa mga Kristohanon sa pagpabilin diya sa masaad sa Ginoo.